94.5 Ise Radio. Basta Ise, okay kayo. Ala sige, mayong pagsayaw-sayaw sa tanan. Kumbate. Okay, may maminaw daw sa mataga Joles. So, diya sa San Antonio, Bikiri. Tanan lang diya nga naminaw ha. Labi na sa matindera diha. Sa to mga master bakers diha. Sa mataga Joles. So, sa San Antonio, Bikiri. Tanan lang diya karon. Okay, oras may gala alas 11:42. Ato ng sugdan may gala atong lingaw-lingaw. Oh, mauna ni. Ang ba nag-answer na. Pero mangyapon. Okay, na mga gala. Ano na itong ipaabot ha? 150 atong premium mga gala. Kaya mantagan gahapon. Way nakatag-an gapon sa tong sudan. May tobo og 50 mga higala. Salamatan mga higala ang nag-sponsor ani. Si Boss Babens Bayot. At si Paring Babi Ricomono. At si Madam Aming de los Reyes mga higala. Sa